sa managsalag sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinga mana kaninyo. Mga igsuon na itong ang dami ng atong kaugalingon na lang ending paghalad nato sa Santos nga Misa alang kay Rogelio Masing. Alang sa kapasaytuan sa iyang mga sala, ugalang labi na sa tanan, labaw sa tanan, sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Sige harian sa langit. Ugaging pagpangandam kita mo ingon, nagakumpisa lang ko sa Diyos ng nagahon sa tanan, kaninyo mga igsoon, kaya nakalapas kong katuyang, sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Sa namuyo ko ang sandaluya ka ng kulay, sa pananang ng mga santos, o kaninyo mga igsoon, ang ginawang sa sinuwa ng Diyos. Tuluyan mong kita sa Diyos nga magagahon sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya sa kinabuhing tunhay. Amen. Pinaagi nining misteryo, ron pagambit sa himaya ni Kristo nga nabanhaw. Kini among ipangamuyo sa ngalan sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Kalihog lingkod, maminaw ta sa pagbasa sa kasulatan. Gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang kalag sa mga matarong nga mga tao, panaligdan sa Dios, o dili kayod mag-antos sa kasakit. Usa ka binuang nga sayo ang paghuna-huna nga ang mga matarong nga mga tao mamatay o nga ang ilang namatayon, usa ka makalilisang kadao. Ila kitang bingaan, apan dili kini usahan na kadao. Sa pagkatinuod, ang matarong anaa sa kalinaw, daw nag-anto sila sa silod. Apan ang naghubuti ay sila sa masaligong paglaom sa pagkawalay kamatayon. Ang ilang mga giantos amay ra kung itandi sa mga kabulanganan nga ilang pagkadawaton. Ang Diyos nagsulay kanila, ingon sa bulawan, diha sa hasu-hasuan. Ug hikapdagan sila, nga angay sa pag-iuban kaniya. Gidawat sila maingon sa iyang pagdawat sa mga sakripisyo nga sunugon dito sa altar, sa mga nagsimba kaniya. Sila nga nagsalig sa Dios, muabot sa pagsabot sa kamatuoran, nga sa iyang mga paagi, sila nga nagmatinumanon kaniya, magpuyo uban kaniya, diha sa iyang gugma, kay sila maayo o maluluyon kayod kanila.
nga iyang gipili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kanimo o Ginoo, gibayaw mo ang akong kalag. Kanimo Ginoo, ibayaw. Hinumdumi ang imong kaluoy o Ginoo, ug ang imong kaayo sukat pa kaniadto. Sa imong kaluoy, hinumdumi ako tungod sa imong kaayo o Ginoo. Kanimo o Ginoo, gibayaw mo ang akong kalag. Hubaya ang mga kapuol sa akong kasing-kasing, ug palingkawa sa ako sa akong mga kasakit. Tapusa ang akong kayubot, ug ang akong pag-antos, ug wag tama ang tanan kong mga sala. Kanimo o Ginoo, gibayaw ang akong kalag. Ang pingi ang akong kinabuhi. Luwas sa ako, ayaw itugod nga ang kaulawan ako. Kay nagadamog man ako kanimo. Mag-amping unta ka nako ang kabuutan ug katarong. Kay nagpaabot man ako kanimo, o Ginoo. Kanimo o Ginoo, gibayaw mo ang akong kalag. Pulong mo o Ginoo, nagdanag ka namo. Ikaw man ang tumurahan sa among kinabuhi. Agaw tuloy kami sa imong kaayo. Umari ka mo nga mong ipanalangina, naging ng Ginoo, dawadan ninyo ang harian nga giandam ko, sukat pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap ka Ang pagbasa sa Santos kay Ebanghelyo subalan ni San Juan. Mahimayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinud-an, ayaw kamo kaguol, sali kamo sa Dios, ug sali usab kanako. Sa balay sa kuamahan dunay daghang mga lawak, wan ko ako ron pagandam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kinitinuod, dili monta kamo sultihan niini. Ug kung natuwa ako dito, makandam ng dapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron bisag asa ko, atuwa usab kamo. Kung naibalo na kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Si Tomas mingon kaniya, apan Ginoo wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagkatutol sa dalan. Si Jesus mitubag, Tomas, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kung walay makaadto sa amahan, kung dili moagi kanako. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Kalihog lingkod o maayong hapon kaninyong tanan. Mayong hapon Sa usab Father. pamilya ni Rogelio Martin, sa nanyang mga igsugod, mga paryente, mamigala kamuna dinhi, tuyo kita sa usak-usak, sa pag-ampo, pagpamamuyong adto sa atong Ginoo, alang sa atong minahal nga si Rogelio. Din, uban sa atong ugod nga pagtuo ug paglahom sa pagkabanhaw. Atong gipamamuyo sa atong Ginoong Dios ang iyang kaluoy ug pasaylo sa tanan nga mga bulig sa sala sa kinabuhi ni Rogelio, aron nga human siya mapasaylo, makadayon siya sa gingharian sa atong langitnong Amahan. Dito sa lugar sa dapit nga giandam sa Dios alang kanakong tanan. Siya nga miingon dinhi sa Ebanghelyo, sa balay sa atong Amahan dunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pagandam ug dapit alang kaninyo. Alang kang Rogelio.
So mismo ang atong Ginoo mao ang nangandam ug lunaalang kanako. Kita kabisan sa atong pagkadili kagayan ug kapus. Bisan sa atong mga kasalanan, giandaman ubos sa amahanon nga pagpanggaw pagmahal ug luna sa gingharian nga walay katapusan, sa kalipay nga walay ingon, sa kinabuhing dayon nga gipangandoy natong tanan. Kini ang buhing paglaom nga gibilin kanato sa nabanhaw Hesus. Ug kini mao ang tuguran sa atong kahupayan sa matag panahon nga mudangat kanato kining mga kasubanan ang kaguol nga hilamihan tungod sa kamatayon sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kung dunay upanaw na nga membro sa atong pamilya, bation yun nato ang kahingawa, kaguol, kawalay mahimo, batok sa kamatayon. Apan nangayo kitag usog, gikan sa Ginoo binagi sa Ebanghelyo, sa mga mensahe sa paglaom. Kaunta, ang atong mga pagbangutan mahimong usa ka pagpangandam alang sa tunhay o malipayon nga kahimtang. Dili lang sa tanan nga minahal natong nangamatay, kundi usab alang kanato. Nga kung galing wabot na usab ang atong kaknang atong oras. Kauban kita sa mga himilit sa Dios nga iyang giandaman sa iyang gingharian sa panimalay niya uban sa atong langitnong amahan. Matod kaniya palikod ko pag-ingon sa balay sa atong amahan dunay daghang mga lawa. Ayaw kamo palabi sa inyong kaguol ug nga ang pasalig sa Ginoo maghatag untag kahupayan sa atong kadulanan. Kalingkod dug sa atong pagtuo. God bless you. Ug ato karon nga awit ang awit sa paghanan.
Maigsuon, mag-apoy daw ng atong sakripisyo aton ta sa Diyos sa gagawin sa tanan. Awaton ka sa iyong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot. Alang sa paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O ginodawata, kiningamang kaladalan sa kaluwasan ni Rogelio. Si Kristo maloyonta, paghukom sa among igsuon nga mito kaniya, ngayang Ginoo manuluwas. Kini, among ipangayo, pinagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, ibayaw inyong mga kasing-kasing. Munang ibayaw nga Salamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. angay ug matarong. Santos nga mahal tunghay nga Diyos sa mga kamong sa tanan, angay matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit pinagi ni Kristo kay mong anak. Siya man ang pulong o pinagi kaniya mong buhat ang kalibutan, siya man ang ubos kay mong ipadala ka namo, nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo, o nahimong tao, di ka ni Maria nga unay. Tungod ka namo, midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon, o pagmatuod sa pagkabanhaw. Sa iwan gitumani ang imong pagbuot, isantos niya ang imong lungsod o busa. Wan sa mga anghelo ba santos, nag-aawit kami, iha sa among Panginoon. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanan nga kasantos. Kadalang yung Espiritu ron pagsantos ng mga gasa, aron nga mahimo kinialang ka nga walawas, uliban ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyang pan, mi pasalamat kanimo, mipika sumihatag nini siyang mga tinunan ng mingon. Dawata kini ninyo at tananokan akay kinimawa kong lawas. Kay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagitan po sa panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo. Mihatag ini nga to sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini Panginoon kamo nga tanan gikan ini. Kini ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga testamento, dugo ngay hulalang kaninyo sa tanang mga tao, karon ang mga salaba pasaylo. Uhata kini sa akong handumanan. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Nagahalan kami kanimo amahan. Kiningpan sa kinabuyog
pagpalit sa kalawasan. Napasalamat kami kayo mo kaming iisip, pangayan mo ato bang walagad kanimo. Imuha na kami nga malawat. Sa lawas sa Bigo ni Kristo magkairusa sa Espiritu Santo. Hinamdami ginawa ang imong simbahan sa tibok kalibutan, imo ang mahingpit kami diya sa gugma. Kumani Francisco, nga among Santo Papa ni Wilfredo, among Obispo, sa tanang kaparian ng tibok ni mong lungsod. Hinamdami usab, hiningamang igsoon si Virgilio Masing. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw ta siya uban kaniya. Hinamdami ang banbanong igsoon na namatay. Dada sila sa pagsundong sa kahayag sa imong panagway kalwili kaming tanan. Imo kaming nganayan makambit sa kinabuhing tunhay ba ni Maria inahan nga ulay sa Diyos. Uban ni Senyor San Jose ang iyang esposo. O mayon man sa tanang mga santos o sa tanang nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa kapigan. Uban kanila mo'y kauday ko naghimayawan pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ubiha kaniya, ihatag na kanimong gagahong nga mahal sa kaipusa sa Espiritu Santo, talamdo mo kong himaya hangtod sa kahangturan. Aron tinabangan sa imong kaluhoy, malikay kami sa salaw nga hilayo sa tanan.